Ginapangita karon ang usa ka 14 anyos nga lalaki sa Davao del Norte human na missing dihang naligo sa sapa atol sa baha. Samtang miabot na sa kapin 44,000 ka magbanay apektado sa pagbaha sa Davao Region, resulta sa shearline sumala sa Office of Civil Defense 11. Ani report ni Argil Relator. Padayon karon ang pagpangita sa usa ka 14 anyos nga lalaki nga nailhang si Cyrus Galabin nga taga Barangay Tuganay, Carmen, Davao del Norte. Human kini na missing diyang naligo sa Tuganay Riverbank alas 9 Miyerkules sa buntag. Gipahibalo na ang tanang mga naglawig nga sakayang pandagat duol sa lugar nga gilayong i-report ug galing makita ang maong lalaki. Sa inisyal nga datos sa Office of Civil Defense 11, sukad ni adtong Lunes, ana sa lagpas 38,000 ka magbanay ang apektado sa baha sa Davao del Norte. Hapit 6,000 sab sa Davao de Oro, 751 sa Davao Oriental ug 20 sa Davao Occidental. Expect na mubaba siya until Carmen as the catch basin ni Davao del Norte. So expected siya nga mag-increase pa gyud ang tubig baha. Sa karon, parayon pa ang ginasuta ang kantidad sa danyos sa infrastruktura ug agrikultura sa maong mga probinsya. Sanglit parayon pa nga nasinati ang halapad nga pagbaha. Sumala sa Pag-asa Davao, mulungtad pa hangtod ugmang adlaw ang mga pag-ulan sa rehiyon nga dala sa shearline. January 20, Sabado weekend, na improvements atong weather condition, partly cloudy to cloudy. Skies for the Davao region and na ay mga isolated nga mga pagulan-ulan. Samtang tungod sab sa pag-ulan sa Davao City, gimando sa Davao City LGU ang suspensyon sa klase sa tanang level sa pampubliko o pribadong eskwelahan sa syudad. Epektibo alas 12 sa udto, human nagpagula og heavy rainfall warning ang Pag-asa. Samang suspensyon sab sa klase ang gipatuman sa Samal LGU. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.